Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ang sabi ning gamay lapad nga kahoy nga niya sa kilid sa aparador. Uy, mura mo nag-secret packet abay kung nakalsunis pa na. Bitaw no? Suwayan na to gira. Hala! Ala, kwarta. Kwarta gid nga gipilo og kausa og gibugkos og gibugkos ang plastiko abay. Ganong ni ibutang ni Lolo? Aw, kanang pangutana nga ang imong apuhan lang ang makatubag ana bay. Gusto ka, bay. Si Lolo lagi makatubag yun eh. Anya, unsaon man ni natong kwarta? Aw, isuot sa atong bulsa. Aw, na may panultihon abay. Ang makakita, maoy tag-iya. Sige pa, panita pa diha og laing secret packet sa imong apuhan. Dali. Atong hilingon ang ilawom sa higdaan. Ako nimo kamang sa ilaw. Kay kamay-kamay pamangko nimo. Sige. Tanawa sa ibabaw sa saog gid ha. Pasin doon na sa siya gihimong secret packet. Anang ilawom sa katri. Tanawa gid. Hala, mura og naanasab. Ha? Dapit sa tiil sa katri. Na? Bebe. Aron na ito maklaro. Ato na ning itakilid ang katri ni Lolo. Mas may pa. Dali. Atong tabangan. Dali. Hoy, Poldo, dali ra. Unsa man siya? Nakita na nimo si Lolo Pilo? Tanawa sila si Johnny og ang tumboy nga mikmik dito sa payak. Ahain man. Uy, hala. Ilang gipatakilid ang katri ni Lolo sa payag. Hala. Unsa may ilang gitanaw sa ilawom sa katri ni Papa? Uy. Mura man og doon na sila gili. Ay, dali. Atong padulan. Nara. Unsa man ang kawayan nga tiil sa katri? Mura gigapsan kamay. Gusto ka abay. Gigapsan gini tuyo. Igo nga maarang ang unsa man nga isud niya din eh. Mura manig alkansiya abay. Gusto ka abay. Mura to ning alkansiya na. Ato ning tagtangon. Tagtangon ta ning tiil sa katri nga kawayan. Ay magkuha og martilyo. Basin ko naa sila sa sud. Ayaw. Ayaw. Magdudaw niya sila sa itong gibuhat ini. Isira ng bintana. O sige. Uy, gisira nila ang bintana. Tiya, nagunsa magkana sila sa sud? Ano ila bang gisira ang bintana? Si Papa man ang ilang gipangita. Pero ano ang katri man ang ilang kitanaw og maayo? Magpaduol pa ta, Tiya. Dali. Kana. Hapit na maibot ang tiil sa kawayan nga higdaanan. Oo. May nalagay kuwang abay. Unsa man ang inyong gibuhat sa katri? Yay. Tiya. Hala. Misigam ko ng imong mga mata ko dyan eh. Diyon sama na ninyong Catherine Kawayan ni Lolo. Nahiwi man nagtiila na. Ako lang gitanaw kung doon na ba'y kuting. O ganong kuting mga inyong gipangita, ha? Nga ang patay maglawas ni Papa nga itong gipangita. Nalibog na mo. Wasa may malibog tiya, oy. Ambi ka na. Ako tanaw na kung unsay na nagtiila sa Catherine nga inyong gilubag ni. Ayaw na gaw. Ayaw na. Ay. Ako na ning ipahilo nagbalik. Ha? Dili. Mura og doon na gud mo'y anomalya din hida. Ayoy.
Ayaw. Ay, pagduda og dautan na mo, good man ang, uy, parehas ra taon ming lalakis ba dyan nila, inasudon na. Irog di yun. Aron di ko magduda nga doon na mo'y plano din eh. Ha? Unsa gaw? Irog na lang abay mikmik. Kay hugaw ra ba gyud nig huna-huna sila si Gawpoldo. Anong gusto lagi ninyo ning gubon? Kumba naman gud ni daan. Ay, Lara, ay. Oh, wala. Oy, unsa man eh? Ala. Sa managtiil sa katre. Ano man og tunay sod? Oh. La, kwarta man na sud ini. Oh. Uy. Kadaghan ining kwarta ha? Gilukot og gagmay? Alkansiya man ni Jack. Dali. Balihan mo bang tiil sa katre dyan eh? Lihok na diha, mikmik! Oo, manang. Kinahanglan tabangan ko nimo sa pag-atiman sa umaabot nga bisita. Oh, way problema. Maayo kay ko na party-party. Good. Wa ko masayop la sa pagdani mo dinhi sa probinsya. Tabangan ti kas pag-atiman sa imong mga bisita. Pero, imo sa kong tabangan nga, mahuman nga kong istorya bahin sa pamilyang ungo, ha? Ah, sayon ra kay na. Tabangan lang ko sa akong obligasyon sad sa negosyo nga gibilin ni papa nako. Ay hala, Poldo. Kadaghan ining kwarta nga gitaguan ni Papa Pilos mga tiil siyang katre. Buguyag ni Lulupilo. Pero hoy, Johnny. Unsa man ka? Nahibaw ka bahin ining alkansiya ni Papa Pilo? Sultis tinood dyan eh. Wa tong mahibawa na gaway. Tiya. Nakurat lang gani ni abay nga na di kwarta. Magyud. Nga kansiya day ang mga tiil sa iyang katring kawayan. Tinood na. Pero nga no malagi na kaunahon na mamos paglungi ini. Kung wa pa ka mahibaw nga kwarta ang sud ini. Walang. Nahibong mami nga doon na siya ginabsan sa kilid ang tiil sa kawayan. Poldo. Ato ni bahinon ang kwarta sa mga alkansiya ni Papa. La, di lang ninyo bahinan sa abay dyan eh. Siya nakakita na nang. O ganong bahinan man siya. Nga dinhi man ni makitispayag sa loyo sa dakong bahay ni Papa. Buti pa sa ini nga amo ra ning Poldo. Daw agod ni mo ng Alicia. Dira. Neyo sa kagatos. Tag 50 mo, ana. Daku, oy. Inyo na lang na, tiya. Inyo na lang na. Bye, Mikmek. Tara. At to ta sa laing dapit mangita sa patayng lawas ni Lulupilo. Sige, mamauli na lang tas imong payag, abay. Sige. At to na may ha. Kamu na lang pangita sa patayng lawas ni Lulupilo. Ay, Poldo. Ato ning ipon og tarong ang kwartas alkansiya ni Papa. Aron ato matuong nga. Abay, unsa man? Mangita pa tas patayng lawas sa imong lulo? Dilo na, bay. Mahibaw, ano na madugayan? Dali na. Asa man ta? Atong i-report ang pagkawa sa patayng lawas ni Lolo. Unsa? Ikaw gyud mo report? Oh, ako. Kaya posible man nga mo report na sila Tia Alicia o Gapoldo sa pagkawa sa patayng lawas ni Lolo. Ano sa may imong insulti nila? Labi nas kapitan? Gikawat ang akong Lulupilo. Compadre! Ay! Suno! Daghan madigbisita ang imong amahan, no? Bitaw? Mga dato ka ng uban. Oh, tawag ko na. Adons na ko sa papa, ha? Murag. Iya kong ipanaila sa mga bisita na. Magalingan na lang ko kog pictures mga tao nga ni atin eh. Miss, ay ko yung picture mga bisita. Ha? Bawal picture. Hayaga sa mansyon sa ibabaw sa bungtod, ha? Abay, swapang na sa simong mga parinte, oy. Kalimti na lang ang iyang gibuhat, abay. Magsakit lang nga itong dughan kung magsigit ag huna-huna sila ka daw. Oh, Lo! gibato ta! Gibato ta! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!